XFM Express Balita. Express Balita. Gikatahong usa ang patay sa nahitabong panagbangga sa duha ka motorsiklo sa Purok 6B, Barangay Aglayan, Malaybalay City, pasado alas 9 sa buntag, Mayo 19, 2026. Ang naisgutang mga motorsiklo gilangkuban sa usa ka Euro Kiwi nga gimaneho ni Leon, 75 anyos, minyo residente sa Purok 1, Barangay Violeta, o kabangga ang usa ka Yamaha Sniper nga gimaneho ni Eddie, 19 anyos, ulitawo residente sa Purok 2, Barangay South Kulasihan, Lantapan, Bukidnon. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan, nasuta nga duha ka motorsiklo nagdagan sa susamang direksyon. Ang Euro nga motorsiklo nagmaniobra sa pagliko, samtang ang Yamaha Sniper nagdagan sa pasubida nga bahin sa maong dalan, paingon sa Lantapan. Apan pagabot sa lugar na hitabuan, aksidenteng mibangga ang Yamaha Sniper sa Euro nga motorsiklo tungod sa kakusog sa impact. Ang duha ka motorsiklo nakaparago sa dalan ug ang duha ka driver nakaangkon og mga samad og bunog sa kalawasan, kung diin ang driver sa Euro nga si Leon gidala sa Malaybalay Polymedic Hospital aron matambalan, samtang ang driver sa Sniper nagdumili na sa pagdala sa hospital o gidala sa buhatan sa kapulisan alang sa dugang investigasyon. Sa nakuhang report sa XFM News Team, ang driver sa Euro nga motorsiklo nakabsan sa iyang kinabuhi pasado alas 12:30 sa udto, Mayo 18, 2026. Sa pagkaroon ang driver sa Yamaha motorcycle gipreso na sa Malaybalay Detention Facility. Mga katropa, kapibang health team gipangita, mag Santon Plus Coffee Mix ka na alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Rostom Villafranca, XFM News. XFM Report. Balitang lugar, balitang sa lugar.